mga kalay. So karon akong nanunaan nga mag-replan sa mga tanom ni auntie. Dili mo ko makatulong, so nangita akong kabisihan para makuan akong magahusan ako ang lawas o singot. Medyo haggard na gani ko karon. So muon siya guys, mga kalahi. Ayan. So magpadayon sa ko. Lantaw mo dira, lantaw lang. Maghugaw-hugaw sa ko. Stop it. Get some help. Ayan. Aron nice ang iyang itsura pag makuan og yuta, kay naming awas na mangud siya. Ako na siyang gisugdan, mga kalahi. Ayan, ako nagipang kuha ang mga tanom aron makuhaan ako siyang yuta. Muna yung yuta akong nakuha, so daghan na kaayo. Ako siyang mabawon ra og kuan sa yuta para murag dili kay medyo inigbubo bitaw, moawas ang tubig. Ano siya, wala pa naman, pero nagisugdan na ako. Yung yuta nga akong nakuha diri, ako na siyang isulod diri sa sako para magamit ako pag napokoy itanom. So medyo daghan jud siya, as in hapit na siya matungaw, 1/4 sa may sako. So ayun mga kalahi, magpadayon sa ko. A few moments later. Medyo daghan na kaya akong yuta nga na sulod sa sako. Pasensyahan nyo na yung mukha ko guys. Kalahi haggard, wala pang liko. Oh, hell no!
No! No! No! Ug mao na ni ako ang tanan nga natigom nga yuta nga gikan diri. As in siya daghan kaayo. So pamna na nako ni siya sugod karon. Na nakoy magamit sa sunod nga nakoy itanong. Di ba? Two 2,000 years later. So, ayan na po siya. Hmm. Ayan. Sana mabuhay din sila. Sana mabuhay kayo ha.